Lalaki ng hostage og duha ka mga babaeng vendor sa Carbon Public Market gituho ang adunay problema sa pangisip. Ano ang report? Nahitabo ang hostage taking kagahapon sa adlawon diha misulod ang 24 anyos nga suspek sa stall diin natug ang duha ka babaeng biktima sa lingkuranan nga kawayan. Gipamukaw niya ang mga biktima og gitiunan og kutsilyo. May responde dayon ang kapulisan ug ang SWAT team nga mipakalma kaniya apan misamot na hinuon ang iyang kaisog ug mihana pa sa pagdunggab sa mga biktima. Tungod ini, gipusil na sa SWAT member ang iyang abaga nga mao hinungdan sa pagkatagak sa kutsilyo nga iyang gigunitan. Gidala siya sa tambalanan kinsa gituhuan nga may suliran sa pangisip. Panguna-una ato medyo nilikoy lang. Good thing walay biktima nga nasakitan. Suma ni Colonel Josefino Digan nga wa pa mo patimaw sa kapulisan ang duha ka mga babaeng biktima apan ipadayon gihapon sa kapulisan ang pagpasaka og kaso batok sa suspect nga hostage taker. Public crime gyapon na. Ato gyapon ang ipurso kung mo file sila or dili, ato gyapon ipurso. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.